sa kalibutan nga giharian sa kasakit o kakabos. Ang among kusog dili gikan sa dagang tambal o sa lapi, kundili sa paninuod sa gugma o pagserbisyo. Sa siglo nga nangagi, sa taliwala sa kagubot o kakulang, o sa kababay metindog, batok sa kagabhiyon. Dili siya o sa kasundalo, dili siya o sa kapinili, apan siya mao'y paglaom. Ako si Flora, usa ka nurse. Flora, ang akong anak, Flora, ang akong anak. Ginhawa usa antipising, unsa man day ang nahitabo kay Maria. Taas kayo ang iyang kalintura, ginakumpulsyon na siya. Palihog, tabangi ang akong anak, Flora. Tara na sa inyong payag tipising, aron ako nang matambalan ug maatiman si Maria. Akong giingon sa akong kaugalingon, bisan walay asukar, akong ibubo ang akong kusog aron mahimong lamian ang tanang kahimtang. Flora, aniya diri si Maria. Antipising, mangayong kog planggana na adunay tubig ug limpyo na panapton. Ako usa siyang trapuhan aron mawasan siya. Flora, asa ka? Antipising, aniya ba si Flora diri ah? Flora, adunay duha ka sundalong samaran nga gidala sa center. Kailangan kayo kanila. Sila nagkabuang na sa kasakit. Aduna kunoy nahitabo nga gera sa Pikas Baryo, mao sila nasamdnan. Tara na sa center. Pagpabilin usa dinhi ana. Dala og atiman na si Maria ngadto sa center. Dad-a kining baso ug tambal, ipainom kaniya. Bantay ang iyahang temperatura ug trapuhi siya aning panapton. Dili nato pasagdan na maluya siya pag-ayo. Flora, nadawat na nato ang duha ka bag-ong samaran. Ang usa na sila panog punglo ug ang usa nagkabuang sa kasakit. Ipahimungtan sila didto sa mga hapin. Dala ang planggana nga adunay dahon sa bayabas aron atong pagalimpyuhan ang ilang mga samad. Diara ang panlimpyo sa ilang samad, Flora. Gidala ko na usab ang nuog nga paggamiton sa paghinlo sa ilang mga samad. Gisiguro ko nga limpyo kini. Sulti ako sa mga nagasakit sa imo. Ayaw naku, katiman na. Pasagdiin na lang ko. Wala ko'y pamilya. Wala ko'y kasaypanan. Apan, akong kinabuhi daw gisiluta. Dili ikaw ang magbuot kung kanusa matapos ang imong pakigbisog. Nurse Flora, ano pa man? Kay bisan pa sa imong pamati nga walay nabilin sa imong kinabuhi. Ani ka gihapon sa taliwala sa uban. Ug ang imong presensya importante sama sa tanan. Sa kada buntag, akong pakigpisok, dili batok sa kamatayon, kundi batok sa kawalay paglaom. Dili tanang sakit mahimong ayuhon, apan tanang tao, angay hatagan o katarungan. Ako usa ka mananambal, ako usa ka batan-ong babayi, apan sa akong kamot, gisangon ang paglaom sa Flora,
kapila na ka wala mikaon, kapila na nimo gipasagdan imong kaluoy sa kaugalingon. Dili ba ikaw tawo lang usab? Ang kahayag nga akong gisalikan antipisin, dili gikan sa akong kalawasan. Ang panata sa usa ka mananambal, manalipod sa katawhan bisan sa kalisod. Apan, kung ikaw mahutan og gahom. Ang akong gahom, ang akong dahong paglaom. Ang paglaom nga buot kong ipasa sa imo ug sa uban pa ug sa mga buhi pa. Flora, hapit na mahurot ang atuang tambal. Ang pinuga sa bayabas igamit na para sa samad. Wala na taigong panapton para sa pagpanlimpyo ug ang tubig sa sapa hugaw na usab. Ang mga pagkaon, halos wala na'y mapanghatag. Unsay buhaton nato ani Nurse Flora? Sa kaalam, sa panagiusa, atong tan-aw ng palibot, dili lang isip babag, kundili isip tinubdan. Sa kasaysayan, dili tanan nga kahayag gikan sa kaanyag. Usahay, kinahanglan kita mismo ang mahimong kahayag. Dili nato pwede hulaton nga ang kagamhanang moabot, kita ang mohimog kalihukan. Apan unsaon nato pagkabuhi sa wala? Sa kaalam, sa panagiusa, atong tan-aw ng palibot, dili lang isip babag, kundili isip tinubdan. Magpahimulos ta sa tanang butang nga lig-on pa. Ang mga panapton nga di na magamit, himuon natong lampin og panambal. Ang bagon nga punuan sa bayabas, atong pugaon para panghugas sa samad. Ang tubig, atong bukalan sa kalayo gisulod sa tin-aw nga banga. Maayo ka na nga ideya. Sa likod sa center, aduna patay yuta nga masanag. Tanom ta didto, dili ilang para karon, kundili para sa sunod pa. Ug ang palibot sa center atong pagalimpyuhon. Sayod ako, matod pa nimo Flora, nga ang kalimpyo sa palibot makatabang para sa kaayuhan sa masakiton. Sakto ka na, Iska ug Ana. Ang panata sa usa ka mananambal, dili lang kutob sa lawas, kundili apil sa kalibutan nga atong giayuham. Magtinabangay kita, himuon nato nga limpyo ang palibot ug pahimuslan nato ang mga butang nga magamit pa. Tungod sa paglaom ni Flora nga siya mutabang taliwala sa kalisod sa panahon, ang iyang mga kauban natubuan og paglaom ug bisalig nga ang tanan kalisod ug kakalangan sa mga gamit para magtambal, mapangitaan ug pamaagi kung sila magkahiusa. Flora, gitudluan nimo kami nga dili lang ang tambal ang makapaayo, apil na ang kalimpyo, naghiusa ug gugma. Daghang salamat, Flora. Imo gayud gipamatukdan nga ang usa ka nurse ginahigugma ang iyang serbisyo bisan pa sa kapitos sa panahon, sa kakulangan sa mga gamit ug gihatagan og importansya ang kinabuhi dili lamang sa usa ka tawo, busa sa tanan, apil na ang kalimpyuhan sa iyang palibot. Sa yuta nga puno sa samad, misubang ang kahayag. Dili gikan sa adlaw, kundi gikan sa panata sa usa ka mananambal. Mao kini ang istorya ni Flora. Tinubdan sa paglaom ug panaghiusa, ang panumpa nga serbisyo uban sa gugma, bisan sa kapitos, ana asiya.